Samtang laing sunog ang miulbo sa Dakbayan sa Sugbo, karon lang yung hapon dito kini miigo sa Dulho Fatima. Adunay live update si Nico Sirino. Nico? Yes, Bob, miulbo ang usa ka sunog sa usa ka bahin dinhi sa Maydan, si Padilla, sakop sa barangay Dulho Fatima karon lang yung hapon. Alas 3:27 karong hapon, gialarma sa Cebu City Fire Department ang sunog ning usa ka apartment compound sa Maydan, si Padilla. Ang tag-iya ning maong panimay giila nga si Lagrimas Pacania Gonzales residential area kining naapektuhan sa sunog. 2-story apartment compound, dunay duha ka managlahi nga mga istruktura ning maong apektado nga panimay. Matud sa caretaker nining apektado nga balay, mga empleyado sa tupad ra nila nga usa ka emission center ang mipahibaw nga duna day nagkayo sa ibabaw nga parte ning maong panimay. Mao nga dali sila nga nakapanawag og bombero aron nga mo responde niining nahitabo nga sunog. Alas 3:40 gideklara sa BFP nga second alarm kining maong alarma sa sunog, ug alas 3:54 gipaubos nila nga under control kining maong alarma sa sunog. Kini apektado nga panimay, sagol ni siya nga light material sa ibabaw nga bahin sa panimay ug konkreto sab sa ubos nga parte. Karaan nga balay kini, duha ka nagtupad nga panimay nga gihimon siyang apartment ug gipaabangan sa lain-lain nga mga pamilya. Wa hino naglisod ang kabomberuhan sa ilang pagresponde sa sunog tungod kay nahimutang ramang kini tupad ra gyud mismo sa kalsada og dili na sudlunon nga bahin ang apektado sa sunog. Ang gibuhat lang sa taga BFP o sa kapulisan nga gipasiradaan gyud nila kining bahin sa si Padilla aron dili ma-interrupt ang firefighting operations sa taga Cebu City Fire Department. Matud ni FO2 Hope Encarnacion, ang fire investigator sa Cebu City Fire Department, gibanabana nila nga moabot sa 100,000 pesos ang danyos ning maong sunog. Padayon pa hinuon nga gisuta ang hinungdan sa kayo, under investigation pa kung unsa ang nakaingon ning maong sunog. Baguhay lang gyud, Bob, alas 3:29 karong hapon gideklara sa BFP nga fire out na kining alarma sa sunog. Na taud-tauran ni sila naabtan og mga duha ka oras ang firefighting operations gumikan kay doon na pa magyo parte nining labi na ibabawong parte sa panimay kining made of ginama sa kahoy nga matag karon og unya mubaga. Mao to nga nataud-tauran ang mga bombero sa pagpaong niining maong kayo. Gisirad-an sab ang parte sa Dan si Padilla, mga nakamugna sab kini og bugat gyud nga trapiko sa kasikbit nga mga kalsada sama sa Dan Carlock sa atong pag-agi kaganiha. Hinuon baguhay lang human sa pagdeklara og fire out nining alarma og sa hingpit pod nga pagbiya na pag-pull out na sa kumbiruhan, gibuksa na pagbalik kining maong kalsada sa Maydan si Padilla. So gilauman nga mobalik na sa normal ang dagan sa trapiko ning maong bahin sa downtown area, labi na nga Biyernes sab karong hapon o gilauman nga bugat-bugat gyud ang volume sa mga sakyanan nga moagian nining mga lugar o sa kasikbit pa nga mga agianan. Mo kanang latest, Bob, gikan dinhi sa Maydan si Padilla. Thank you so much, Nico Sirino, sa imong live report.